Ikaw nang nag-order o dulaan sa Shopee? Ha? Nag-order kag toys? Ha? Nakay pambayad diha, wa pa man yung bayaran ni 700. Nakay pambayad? Ha? Natay bayad diha? Ina wala. Wala, asa papa day? At papa, mama kani. Dili. Unya, si papa na natong pabayron sa 700. Waon ni mo ang toys, nadala man na mo ang toys. Ha? Ali. Mangayo kag 700 kay papa ha. Ha? Dali. Bani lang ma. Dali sir. Birthday day ni mo. Mo di ay nga gwapa kay kakaron. Ay birthday day ni mo. Si langga na lang mag-abri no kay mo man ning dulaan. Kag lang abri ha kana oh. Dali tabangan ka ni tita dali. Dali oh. Tanawon ni mo dulaan ha. Dara oh. Dali langga oh. Surprise! Grabe smile oh. Oy. Happy birthday. Ito lang ka ha. Ali, ato tubang dito oh. Tubang diri oh. Oy. Dagan kaayo oh. Chocolate. Happy birthday. Oh, tanawa gud oh, naay money, naay chocolates. Wow. Happy birthday. Bilay mo edad lang ga? 7. Oh, mao di ay nga nakay ana oh. Mao di ay nga nakay 7 ka chocolate, 7 ka violet bills. Kinsa may naghatag ana? Kabalo ka wala? Wala. Oh, napay pa chocolates. Butang sa nato diri ha. Og naakay dako kaayo nga teddy bear. Kabalo ka, wala ka kabalo kinsa naghatag? Wala ka kabalo? Sige. Surprise man. Naay message ha, maminaw si RC. No? Kani ang nagpadala sa imong surprise. Ana siya, happy birthday RC. Love ka ni Lola og ni Mama. Hoy, kay Lola gikan day ang surprise no? Always ka love ni Lola bisan naami diri sa layo. Maminaw ka kay Mama Yvonne og Papa Wen kay sila ang nag-atiman nimo og kay Papa Justin. Tarong sa imong pag-eskwela always. Maminaw sa teacher ha. Maminaw daw ka kay teacher ha. Oy. See you soon and see your Lola next year pa. See you soon daw si Mama. Muli na si Mama di ay. Oy. Tapos next year daw si Lola napod mo uli no. Excited lang mo uli ang Lola ha. I love you and I miss you. Enjoy your day. Once again, happy birthday, RC. Love, Lola, all the way from Riyadh, Saudi Arabia. Oy, smile naman yan. Ganda. Na ako ate. Ha? Ano? Ate mo? Okay. Sige lang ga. Unsay ingon kay Lola? Oh, diri istorya sa si Lola. Sa ingon mo kay Lola. Sige. Salamat Lola. Oh, dili magtabon para makita ni Lola nga gwapa kaayo ang apo. Oh. Sige na nga, usab. Sing. Kay Mama, unsa ingon kay Mama? Salamat Lola, love you. Law siya. Salamat Lola, I love you very much. Kaya naminaw si Lola. Lola singo. Sige. Si Papa, asa na si Papa? Sir, diri ka sir. Sir, unsa imong ano? I-greet sa imong anak. Unsa ingon kay Papa? Unsa ingon kay Papa? Thank you Papa. Sir, message nimo kay Ma'am sa Lola niya o sa imong asawa. Salamat sa
akong lula nga yan ko surprise sa akong asawa. Ay, mama ni mo ang lola niya? Si Ma'am Myra, mama ni mo? Ah, okay. Sige, langga. Magkanta tag happy birthday ha kay mag-blow ta sa imong candle. Nag-blow na kag candle gani ha? Ay, okay. Kanta na to si RC. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday to you. Maligayang bati, maligayang bati, maligayang bati sa'yo. Oh, baby RC, oh. Make a wish and blow your candle. Blow your candle. I-blow, i-blow. Sige pa. Yay! Happy birthday! Palakpakan si RC! Oy! Happy birthday, Langga! Langga, kami di ay ang Sweet Joy Wheel of Surprise sa Kidapawan. Happy Mino nga kami ang napili ni Lola para magatod karon diri og surprise. Og na-happy ka sa teddy bear? Dako kay no? Ihag ni mo ni ha. Oy, na-happy si RC? Happy si RC karon? Oh, dagan kaayog. Oh, naay Jollibee. Naay Jollibee dito, oh, dagan kaayo no. Ug napay donut. Wow, happy birthday. Happy si RC? Happy? Oh. Okay, happy birthday. Palakpakan natin si RC. Among kalipay, mas labaw pa sa gila, umanway kapantay. Happiness we ride and deliver with pride. Sweet joy, wheel of surprise. Galing to sa Sweet Joy Wheel of Surprise Kidapawan. Ang saya, di ba?